welcome sa another video ni Pinoy SEO. Mga asa maghatag og mga free SEO training, no? So karon nga video atong continuation ni siya sa website audit kung asa maghisgot ta about breadcrumbs o unsa na sila, unsay functions nila. So mo din ni atong YouTube channel, no? And thank you kay sa mga nagsubaybay, nag-subscribe. So balik ta sa atong checklist. Muna ning part ang atong i-check sa atong website audit kung gagamit ba tag breadcrumbs o sakto ba atong paggamit. Ano? So, balik tas diri sa atong website, gahimo day ko page nga di SEO cycle. So kani nga page mo contain ni siya sa tanan explanation sa akong processes unsaon paghimo ang SEO. So, kani din, no, ako din ning i-plug ka jud 4-week online SEO bootcamp. Open gyapon, napagyapoy open nga slots, no, para karong December 1. So kisay interested, email lang mo, ubay-ubay na ang ga-email o ga-reserve. So kana now kani the SEO cycle naa ni siya kanino mga points or mga processes nako. Then kani example sa website audit, nakoy read more diri para explanation jud sa unsa nang website audit, which is makita nimo diri akong i-click ni. And by the way, kani ding SEO cycle makita diri sa footer nga link, makita po diri nara sa main menu. So akong i-click ni SEO Website Audit Philippines. Kung kabantay mo, makakita mo ani. Mao ni siya ang breadcrumbs. Naunsa man ning mga breadcrumbs? Mga navigation ni siya sa imong pages kung asa maghatag og guide, no? Na kay home, SEO cycle, SEO website audit. Makabalo ang tao o ang Google bot kung asa sila, asa yung mga navigation nimo. So, pinaagi ani makabalo sila nga ang parent nimo nga page kay SEO cycle, nya ang child nga page kay SEO Website Audit Philippines. Importante kay ni siya kay diri ma-establish, no, ang parent-child relationship sa imuhang website. Dayon ma-establish pud ni Google bot o maski kinsa nga search engine bot ang hierarchy sa imuhang pages. So pinaagi ani kani example lang ni sa SEO cycle mo ni akong parent page. Makabalo siya nga SEO cycle ang parent ni SEO website audit. No? Kay imong pong tanawon diri sa atong main menu, SEO cycle din na din diri ang iyahang child ana. So diri mag-contain ang details sa SEO website audit. So kana example lang na siya, no. Kung atong tanawon diri sa back end, dara siya SEO cycle, SEO website audit. Kung mag-quick edit ta, kita nato no nga ang parent ni SEO website audit kay ang SEO cycle kani siya. Ana. So diri dayon nay tool, no, ang Google Rich Results Test nga iyang i-check kung ga-implement ba kag breadcrumb sa imong page. So for example, kani nga page SEO Website Audit Philippines, kani siya atong gi-check, no, gipadagan nato diri nga tool. Dayon iya jung na-detect ang ato ang breadcrumb. So kana implementation sa atong breadcrumb, no. Ato kani siya. Kani. So which means valid ni siya atong gibuhat and gagamit gyud ta, no. So nganong important po ni ang breadcrumbs kay gagawas ni siya sa search. Kung magtanaw ta diri atong gikuano site Pinoy SEO, gagawas ang breadcrumb. Mao ni siya nasa taas, student registration, kani ang mga index pages na ni nato, no. Pinoy SEO product category, Pinoy ultimate SEO tools, kani Pinoy SEO courses, kana breadcrumb ang gigamit ana niya. O course tag ana
ang gibasihan ana ni Google ang breadcrumb mo na yan ang ipagawas. So hatag tag example kani nag-type ta og hotel in Davao. So sa kani nga example kani trip.com, tanaw na to iyang page. So sa iyang page naraw makita ni mang breadcrumb trip.com yang homepage, hotel ang iyang secondary page, dayon ang child page dayon kay kani Davao, which is kani nga page. So gagamit gyud siya breadcrumbs, no? And kani sila ang mga breadcrumbs mugawas ni sila sa imuhang search console. Mo nang makaingon jud ka nga important gyud siya para sa Google o para sa usability sa imong website. So nata sa search console Pinoy SEO, makita nimo diri sa pinakaubos dara, enhancement. So the more ka mo gamit og breadcrumbs, the more ganahan si Google sa imong website. Murag ana mo nang factor ni siya sa SEO, sa navigation sa imong website. So kani for pang valid, no, kay hinahinay pag-index ang atong website. So kani giyon sa nato paggamit anang breadcrumb, giyon sa nato implement. So ang actor ang gigamit, no, kaning Yoast SEO. Yoast SEO ato ta sa search appearance, then diri breadcrumbs. So na diri nimo ma-configure ang imong breadcrumbs, no. Unsay mga appearance, asa dapit mo appear ana. So sa kani gimanual nato ni ato ning gibutangan og shortcode. Shortcode atong gigamit ani. Pero ang ga-generate ani ang Yoast. Ano? So napo siya instruction how to insert breadcrumbs in your theme ana. Kay by default kani akong mga pages wala ni sila yung mga breadcrumbs, so ato jud ning gipagawas para sa kani nga video para sa atong explanation. And ako ni silang gamitan jud katong na mga parent-child nga relationship nga pages. Ako lang ni-enhance ang iyahang appearance kay medyo siya regular ra kay tan-awon. So kana lang siya mo nang about sa breadcrumbs. And balik ta diri, no issues ta sa atong breadcrumbs. Kay we are using it. We are using the valid codes, no, para sa breadcrumbs. Ang next nato is gutan ang SEO plugin, which is kani siya ang Yoast. So maghimo jud kog lahi nga course para sa Yoast SEO pag-discuss ani tanan kay medyo taas, medyo daghan ni siya. Pero mo na atong next nga topic. So kana lang, salamat kayo sa pagtan-aw. See you sa next